Hi mga katik-tik, mag-unboxing kami ng Gipan Grocery sa among supporter. Shout out kang Mamo from Barin. Thank you, Mamu. Shout out. So, mag-apply na may apple. Dali lang. Basta din. Dito po rin ko na dito. Sa ice cream. Gila. Ako na tanaw na og unsang sulod ani. Likod lang lang. Napkin. Uy, Para kila Queen eh. oh, kaingon kong ako'y napkinan kay padugkon pati mo ko ba. Ako ala, di ka magkog sa kanila ko ini. Salamat, Mamu. Salamat. Mamu. Mamo. Wow. Wow. Lula sa Aba. atin. Wow. Salamat po sa biscuit, Mamo. Yan na. Hatag kadil, hatag kadil. Adil. Salamat, Mamu. Dali, salamat ka, Mamu. Dali. Oh, adyo, Dali, salamat. Salamat, Mamo. Salamat, Mama. Biskuit. Ay, biskuit mangyapon ni sa mga bata ni. Unya si Lula wedding pod og ganahan magkaon sad. Salamat Mamo sa biskuit niya. Bater ko po na. Ayun sa, ayun, butang sa diya ba? Utang sa dia, Dil. Yan na lang, Dil, ha? Uy, diwa ni mapado. Oh, di ana pod. Loaf bread. Loaf bread. Salamat sa imong gihatag, Mamo nga loaf bread. Di ana pod. Ah, puro naman. Uy! Na ay juice! Uy, Wow, na ay juice. nasalamat Mamo sa Diyos. Ah, regalo regalo ng dongoy. Salamat, Mamu. Yan na, batang sa nato diri ha. Inom ra tayo. Nasalamat, ingat po salamat ha. Salamat Mamo sa Diyos. Salamat, Mama. Sa Diyos. Sa Diyos. Salamat. Juice. Duha siya ka juice. Uy, kadaghan sa ani di ay ice cream gyapon ni. Juice gyapon lang. Uy, napay juice din. Nang apa. Para lang sa mga bata. O di apod biskuit. Salamat gyapon Mamo sa imong gi-supportar nga biskuit. Napay mayonnaise, palaman sa loaf bread. Salamat, Mamu. Yang apoy Star Margarine. Salamat Mamo Pang sa biskuit. imong gihatag nga Star Margarine. Salamat, Mamu. Wala, Tagalog man si Mamu lang, so magsalita ka ng Tagalog. Ito ay salita sa salamat. Maganda. Salamat. Maraming salamat. Doon ka muna din. Ito, may toyo po. May Ito, toyo. may tuyo po. Salamat Mamo sa tuyo nga binigay mo. Natatunong ko. Tsaka suka po. Salamat. Sa suka. Suka din. Salamat po sa suka. Maraming salamat sa suka. Mamo. Ito. Ketchup. Ketchup. Itong ketchup Mamo. Ginamo sa ketchup. Ketchup din. Ketchup din. Ketchup din Mamo. Salamat sa imong gihatag. May sari-sari store nila. Okay, may mga paminta. Kompleto, ma'am. Salamat, Mama. Tapos, Salamat Mamo di ay mga paminta pa yan sa gulay-gulay. tapos mantika. Tapos, lamasla. Wala ka pa. May lamas. Uy, salamat sa Bombay.
Mamo, Bawang. salamat sa bawang. Ay, ang bawang may itinigay atay mo. kani. Oo, kana. Bawang, ano yan siya la? Sibuyas. Ah, salamat Alam sa sa Tagalog sibuyas mo, pero mo. parang ito yung bawang, di ba? Bawang sibuyas yun. Tapos may ano la, betsin. Magic Mayroon sarap. pang bitsin. Salamat mamo sa bitsin o magic sarap. Salamat. Lagan salamat. Tapos, uy, gatas! Yan na. Hindi lang sa niya, kay picturean pa man. Tapos, Milo, mamo sa Milo, salamat. Wala, sukar la. Salamat sa sukar sa binigay mo, mamo. Mayroon pang Napoy conditioner, tsaka shampoo. Thank you, Nam. mamo. Ba't? Cancel ka. Ano siya? Tapos, toothpaste la. Yung kape. salamat sa binigay mo nga kape. Tapos, ang mga natural la kay mga sabon na. Ah, Downy, tsaka ano. Anong masasabi mo kay mamo la? maraming salamat, mamo, sa binigay mo nga grocery. Hindi ako makabili ko sa akin ito, hindi marami. Makabili ko, Kunti lang. konti ra, anang maliit. Sachet. Sasi. Nga suka sa tuba. Suka sa coconut Yung niyog. suka daw mamo na nakakalasing. Suka sa coconut. Tama ba niyo? O niyo. Mga sabon, panlaba. Salamat, hindi na ako makabili kay Minsan. Minsan walang pera, hindi maglalaba kay walang bili ng sabon. Sabin. Agoy, Ginoo mo, hindi ko marunong magtagalog. Sabon. Sabin. Mayroon. Ay. Hindi pa makaboyfriend na siguro kung kay mayroon ng humot. Ay, shout out din pala kay ano la, kay Honey. Sila man nag-deliver nito. Shout out kang Hani. Saka yung asawa niya. At saka yun asawa niya. Salamat sa ano, Kiang Boy family. Salamat. Hi. Salamat. Salamat. Ang dami pong grocery namin. Hindi na po kami mahirapan. Wala. Hindi na ako Meron pa dong bigas tsaka itlog. Bombay, mayroon pang bigas at itlog. Ayan, itong itlog ko. Sige, tala. Salamat, mama. Nga nung nagpalit mo tag itlog. Nakalimot ko po. Uy, nga nung nagpalit mo tag itlog na naman na itlog. Nakalimot ko na di itlog sa kwarto. Sige lang lang. Ako ang 40. So, yun lang po. Salamat, mamo. Salamat daghan, salamat ang Ginoo. Ang Panginoon Ang Panginoon lang ang ang babawi sa iyo. Magbalot. Babawi sa iyo. Ang Panginoon lang ang babawi sa iyo. Sana pagpalain ka Sana magpalain ka ng pinilo-pilo. ng sana Maraming magpalain ka beses. na maraming Beses. binigay sa Lord nga ibalo sa kan sa imo bot. Sabot ko na siya tayo. Parang sabi niya po, mamo, sana pagpalain ka daw ng 100 folds ni Lord. Ganun. So yun lang po. Salamat. Salamat, mamo. Isa mo siya Bisaya. Tagalog nga. Tagalog tanong. Sige na. Abroad siya dito. Oo, sa Bahrain. Shout out, Shout out kang mamo. Mamo from Bahrain. Salamat po, mamo. Salamat sa tanan, salamat. Ay mga katiktik, namunit na po ko og mais, nanilhig na po ko kay pertimang daghana good. Nya sayang ba sayangan ko. Nya mauni na anak. Kani ani ang batigom. Dagan nagtinapok si Lola na dire. Diba? Kana. Bos kani.
Igo pod mga katiktik, basin madugay ang amo sildo pagkuan kay wala pa man. Igo pod ni maugan ni makabaligya ko ang bali 200, makapalit na ko og bugas. Kay halin man gihapon ni. Pauga lang. Mauga lang. Kay pilian pa ni, aligigon pa, daghan pa pod ni Proseso. porsiso nga makwartahan. Ang pagpugi ramang gudyan ni. Kung dili ka kamao mag-aligig na ayaw na lang kay dili ka magsilbi. Dili. Dili ka. Ang ako mga apan raman ng ako ang dili jud ingon niya. Manguha kag mais kay magkwartahan dayon nimo dili ay. Pangapan-apan lang ni magkawawa na gyud. Una. Ay, Sam. Hi. Nakajis. May kisa nagatag. Mama. Tabang Para si si Lola. Mama. Tabang si Lola. Namay kuan. Parang ay may tubig diri. Pero ang tubig. Namay tubig. Na tubig. Yakay. Kanira ko kay gis. Kaya daw ka? Lami. Guwapa kay si Adil ba? Smile daw, Dil. Smile. Asis. Pero naay mga chocolate dere. Dari pod mga tik-tik. Dari pod. Dari mga chocolate. Dari. Tagabunawan gani ha. Gani ako mga pinunitan mga katiktik kayahay ni 5 ka kilo sa tag 20 pila na di kagatos na. Kapalit na ko 2 ka kilo na pod nga bugas niya. Kuan. Dili bugas buwat. Namos baron. Sayang ba? Sayangan lang ko ani makakita ko ani. Mais ka magkatag. Gahapon bitaw na munit ko diha may nagbasketball. Murag ingon ko di na lang sa ko kay base damaga na hinuubo ko ani. Unya ra ko mamunit og kuan mahumana na undang ko dalas 9 makita pa nimo. Pagkabuntag wa na kay gihurot og kuan sa salampati. Kalapate. Salampati sala sa ngalan anak Kalapate. Kalapati. Asa may suwako. Lara mo rin, bukan mais lang. Naman dahil na mamunit kong mais. Saan ka, vlogger? Ang bakong kung gano'n ino ng imong uloy no. Vlogger ka unya. Ano ko sila? Dito mo ko. Kung sana ma. Pagpuyo. Ano? Hitam-hitam. Kapwa. So unta na. Di ka magsagig laroy-laroy. Maibantadan mo na ang mais. Ingon unta na ka nga. Lato anay daghan mais. Huwag kami inuwak na ay mais. Wak man. Kuya kot labay. Blinky. Lagi. Ang butang na diha.
Sakyo na naka. Uy, masipa Di na. ako labi, naya lang magliyokay. Kung ano ko, mahinay ka inoon diya ron. Hindi sa man. Oh, kamay lang kayo ah. Sabi kay to adito kasada mo na lang na. Nakaamay sa sarili. Ala, humana, taas na. Balito. Bala, bago. Lagi. Ang binak, buntagan ta ang boy-boy na lang banayan nga wa may maumanilig. Mo taro manaway taro sa ako pero nagtatagrang agit. Para si Blinky dito kay. Gani. Tara kay. Aday. Tara daw ako. Ora tong among vlog mga katiktik. Salamat mamo sa imong gihatag nga grocery. Salamat usab sa Cantabliso family from Panakan. Amping mo kanunay. Bye-bye.